So expected ta ni ate nga maapil ta kay kuan man. Ubay kuan man, wa mag-i-specify nga kuan mga barangay pero gi-specify nga ubay. Okay, mga jumbuntan nito tanan for this video uban ko inyo tapadong karon. For this video di ay mag-utang ta karon og ganas. Okay. Karon guys, kay murag something yet kind tapita magwa tayo sudaan kay nag-expect ko guys na mag-burn out in whole day but it's very expectation guys kay ano di balik ang suga kay kabalo ko guys di ang suga kay naroy mga rally for this video kay hapit na ang Mayo o mag-election na sa to this video no nagka-Mayo no so ang paspas panahon so man akong nakanaon ako guys nga pagkuhaan mi og ganas kima na amo ang sudaan for today's video pang paniud to and of course kay watay mga tanan rin nabita at tuta sa silingan mangayo kay murag adto dapit tanan ang mga source of income. Uy. Niljan. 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 Ugasi sa karon kay magluto tag ganas ha. Ato na laman ang kuanon siya. Kay wa man tay tuyo. Ato na lang mantikaan kuan. Okay naman siya mantikaan guys kay para ang something yet nga lami ka ato siya. Pero mas lami jud na ay tuyo. O man ta ka og tuyo kay sa tindahan guys nga atong utangan is wala man sila product of kuan tuyo soy sauce manang mantika ra ang nautang so manang mantika ra Niljan kalibangon man ko uy so totoo guys ato ta sa tong silingan kay ato mga ni ate Isil kay murag na sa daghan dito nga tanom nga kamuti with kuno sa murag ilang gituyog tanom guys ang ilang ganas kay para sa napoy masabaw-sabaw ang iyang mother earth. Aban tuwa sa tuk-tuk din na bitaw may lak magsud so something yet naa diri sa sud siya. Naa diri tao maligo lagi unta ko diri. Asa ka dapit? Ay natug this bibi diri. Mangayo ko ganas. Wa may tuyo. Wa may tuyo. Pwede rag mantika no. Sige. Ay nagkuha na si ate Isel di ay tabang na lang po kung diri kuan kuha kay basin ang kasab-an putang ate Isel landit na mabahinan og kuan pagkaon natanang ka ate o na ay pahinugo na no kito yun nagtanong tino para magkuan kay para paboritong Gio. Di lagi magpuni sabon kay na puri suri unod ni. Siya pang request Sure ko na puni unod siguro ba? Heart of Asia. Dapat tinaghan tong kuang garas tino kay kusog man ni mohiyos inagkuan no. Mukupos man ni siya. Dapat ato itong daghanon ni siya kuha. Kaya mo kupos man. Marag konsero isa ka drum. Di ay. Dagan na kayo na isa ka drum di ay. Charo jud. Nabaka tayo bugas ay nung agon. Na nabuan. Magkilaw tagkuan ganas. Marag tatos picture guro. Tay gamay. Ako sa i-check dito bim uli sa kusbay maghaling na lang ko dar maghaling ko adto para magdungag ko una nya naghuman kana nang ganas Niljan bisag kahabi kay magluto ta taon ug kanang ganas kanang kuan may mantika din ni sobra di ay ato ni butang diri sa plato kay sayang pud ka adto di kami tong mantika Niljan Niljan, ugas sarang kaha ha. Na magtakang ko. Duro na naadira. Atong i-check. Napa ka tayo bugas? Bugas dali bugas. Na isa na makataon ni makakaon Niljan. Niljan! Amo tagbugas na may nagdanyo tayo bugas. Naadi ay. Nas balde palit silang si Papa. Naadi ay correct.
Ulit silang... Ano, kanina nas, kuan, kaning naasa. Batik di ultra na bitin. Nasa ka lang na picture, daghan na big bugas. Sipti na. Ako na ning saging? Ilan ka nabilan dito? Dua ka buok. Sa tisil ka na sa tisil? Sa taoy! Tagsa. Yung natin to ay nakakaon. Ako ilara. Nakakaon sa pizza. Miss Tam isa na po. Tarong. Manaming used guys, kani si Ja. Diyan! Pero baligyan ni siya, tag 1.5 ni, tag 1.5 ni si Ja. Laisyo kayo kay, use oil ang gamiton. Lah, gano'ng bisita oh. Boys dito. Call! Luwag, baka na bukal-bukal na. Dali arang sa bukal-bukal eh. Luwag sabi palihog kay nagbukal-bukal na. Pas-pas. Dapat magpas-pas mo. Ana. Kay nagbukal-bukal na. Okay. Mga igdong-ag, magkatagpuan. Magluto ito. Try, kung siguro ka gusto yung kaha. Uy, ka pang humum-humum-hum. Mahilot na dali. Dito yung pugas. Ato di ko butanin ko. Ito yung ganas. Delete video. Baru tayo ng ganas. Aray, init man di ay. Okay, ibutang ang kaha. Pagkatapos ng kaha, mantika ba ito sunod? Mantika ang sunod. Mantika ang sunod sa kaha. Asad mantika. Ayun na ang mantika. Alak. Okay, pagkatapos ilagay ang oil. Uy, aras ka. Shiplog bro. Ay, daghan na. Tapos, kung may sibuyas kayo, uy, aras ka. Tagalog naman. Nabakatay sibuyas diri. Nabuang na, watay sibuyas. Asa ka na ay ahos. Adaray. Naada tay ahos diring dapita no. Atong nakita nga natay ahos. Kaya atong pabukhalan ang ahos. Okay. Bibi. Ubi. Dahil sa try ito. Duha ka ahos. Tutog mo kung maayo. Ito lami siya. Ano nilagay natin? Ay, nilagay natin ito sa kaha. Right? Ito na siya paguron. Ay, para lami nagkuan. Para mahut-humot ba mong silingan. Sa to gilo to silingan. Humot kaayo. Anak ka-enjoy ang life. Basta magluto-luto. Basta ikaw na nasbayo. Usa, maning kamot. Ay, ate, pwede na gamito na itong tubig, te. Kari ba na atong hugas ras ka nang naay ganas kani. Oh, muna ito itong ganas. Okay. Atong hugasan. Okay. Murag lami na kayo. Napagod na, dali ay. Kira to eh. Hugasan na to kay ro. Nabi ani mga ud-ud panagsa. Diyan na pilian na to eh. Murag yapon pili. Kuyos ni ron. Kaning nga nagagamihan mo, kuyos din ni ron. Okay, kaya napagod na ang kaha. Hinay-hinay na ito uguan. Wag siga kay marag kusugra. Okay. Aray! Ay, lucky ta, Brad. Okay. Magkinahinay ta. Tutlog ron ron. Oh my God. At hitlog ron for today's video. Oh my God. Luwag. Atin ka namin. Hindi kami magluto. Uy, ginoo ko. Sure ko, gamaran ni makuan ron. Tidak naman tubig.
Tamag to, medyo may tuyo. Ay, night tuyo gamay di ay, di ah. Silokon naman ako. Aras, na pobre. Ngaway ko an. Waji ni gawas ga duga. Waji ni gawas sa duga ti. Waji ni gawas sa duga. Wala tayo tuyo ron. Pwede na ni siya tubig oy. Para laban ra. Magkuha ta og tubig nga kanang mineral jud siya. Kaya para pait-pait sa chat. Atong butangan og gamay tubig para ara. Okay, ato i-check na nga to ang ganas. Aray, pati inita. Oy, ginawa ko. Pupunta na ako sa bahay habang buhay. Crispy naman eh, crispy fry. Pero lagi naman ako natakot. Mate toyo ti oy. Okay, okay na siya. Laban na bahala ko yung toyo. Atong tubigan o gamay again. Handa ako sa college. Paglalakad sa parehong kalsada, papunta at pabalik Pero na siya sabaw-sabaw food. Pinagpipon. Namatay magic sarap. buhay. Kani, ganun namatay magic sarap. Okay ra kaayo ni siya. Eh, malamig jud ni siya. Hot doon ito magic sarap. Isa ka buok. Pero lami ag sabaw. Ano na ang show. Sikap si mama na may ako. Nagsikap ako. Ayaw kaon sa niluto ha. Akong dahilan para mabuhay. Ayaw na nagkaon nil dyan kay Malaking dahilan kaya gusto kong tubig na gigamit diri way toyo. Guys, kaya mo mag-wait. Tuyo sa tindahan. Sa bakalira. Wait, tuyo. mahulog kasi ako. Kaya nagtubig oy kay umatay toyo. Wala silang show. Diba? Utang asin gamay. Isa ka dramang asin. Adi day. Gamay na day. Laan nagigbaho. Na. Awat ya gadang na ay kani ang play makaon dini murag duha ra ka tawo makaon dani. Duha ka tawo na kami ra atisin magkaon dani ha. Kay kami ra nagkuha. Diya. Ang kang Nicole dahon ra kay naghugas mo sa eskaha. Ang kaniljan ahos kay ahos sa kaniljan kay mo tunong. Pagdaghan pa ni lami ni Tilawan be. Ang lami ba? Kasi yung lalaking dumaan ang gwapo niya eh. Minsan yung mga gwapo sila pinakadelikadong tao. Ala! Lami kayo. Perfect dapat daay dugangan og kuan daay tubig kay arong malami. Kay murag pure jud kaayo nga daghang magic sarap no. So aton dugangan nig sabaw-sabaw kay para tayong babahog-bahog sa tong luto for this video. Okay. So dugangan sabaw na lamang guys. Uy, di ba lami ning sabaw-sabaw bahog-bahog. Be mo higop kag sabaw be. Kani laban na ni itong sabaw ni no. Yan, naman eh. Ubay toyo, tubig ra. Atong tilawan, aray na pasok ko. Saba, be! Okay. Laban na siya. Atong babukalon og mga 1 hour. Wala na hubas sa sabaw 1 hour. Bitoy atong babukalon siya guys. Within kuan, minutes ra. Be, mo ka ang sabaw, be? Nabi, imong naong bi. Ala, nakita lagi ka bi. Naa. Ay, sorry bi, kasapot na ka bi. Hoy, nakakal... Okay, kanagbukal naman. Yay! Yehey, bitaw. Ahos ra magimo ha. Ahos ra magimo ha. La. Lami oy. Sin tubig ra. Atong ipulig dinong ag kay basig mahilaw atong dinong ag aray, inita man di ay. Aray. Ato sa ning keep distance kay oo. Para aray, inita aray. Ang inita guys. Atong ipunin dinong ag kay kuwang-kuwang pa man siya anok.
Tapi po dito anja ato ang i-turn off. Wala siya na green. So silingan guys atong i-check kay nagpagama sila og CR. Na atong gawso no nagpagama sila og CR. O diba? Ngaya nila. Nagpagama sila og CR. Ang among CR, diya. Nadaot na siya sa pagbagyong udit. Mga nga happy ang tanan. Ano siya siya. So mga to guys, thank you so much. Saba apod. Uy, nay-nay, apod yung pag-arrange dira. Keep, nay-nay, nag-vlog diri. So mga to guys, daghang salamat. Ug amping ka sa itong biyahe. So pa naka-follow sa ang Facebook page. Follow na. Kipaningot ko. Ay, bye-bye. Amping kanunay. Oh, grabe, uy. Kaon mga way ginikanan. Kaon, B. Pinatay ko ang asawa ko. Pinatay ko ang asawa ko. Halin kayo ang kanang kuan. Ganas bisan gamay ra.